Sa pa mga tingagrasyan. Siguratan. Bagsikat ato kwarta. Sakto ko maji eh. Ay di magasot ko mga sukli na ato ko pang inom ta ko kaso. Awan eh. Saw-sawin nga pang inom. Nutang mo lang nga roding. Nay, bayada mata. Maling bayada nata. Gumuda ka, dua ka kabanto di apitem. Ayos ah. Ano tamang timay kay sagpawat ko eh. Bali natin, wala di pa nagbuka. Ito pa daduma, hindi pa nagbuka. Pilitin na. Hindi, palitin na mo eh. Ano nga timay kay sagpaw na nga tayo. Yan. Gusto ato yun, may masalang mo. Muna yato yun. Sabay lang na gumata pati sagpaw mo. Ito kurang takyo. Sa pa mga tingagrasyan. Ako mo sa bali naglaakon. Wala lang mo nag-shortcut ko. Ano am? Awan, dalabir-biro ka. Kapag sikapa pa nam. Isip man di pa ako ko. Minum ti arak. Oh no. Isa ba na? Benteng. Uya lang nagtatatay. Napidot na lang. Kaya sumama sa ngari, pukaw pa. Barato lang garute. Mariusip, nagwalis na tuwing. Hindi na pa nagwalis tatay ka. Paano gumatang ti sagpaw ko di ko sabong karabasa. Aya, nawisin ka kuminom di balayo ka. Inom manain, dagpay ng usawan. Nagsangir pala pati sangaw. Tatay aja, yawisin ka kuma. Ngum tatawa, nagbaliw pa ng not ko. Ano pa, kasla problema ano ka manain? Nagapang man ni Bakit Maun? Nagapang ay pagbagam. Haan, kwarta ti ka sa pula. Korta. Pahay man ka sa pulam. Muray man o ditan basta dami pabulod mo. Bagla nga, dapagkatang ko ti sagpaw. Ano natin eh? Lumagasot lang, muna siguratan. Bagsikat ato kwarta. Sakto ko maji eh.
Ay di magasot ko mga sukli na ato ko. Panginom ta ko mga kaso. Awan eh. Saw-sawin nga pang inom. Nutang mo lang nga ro din. Nay, bayada mata. Maling bayada nata. Gumuda ka, duwa ka kaban to di apitem. Punay mo to. Di magasot duwa ka ban. Nagsuwapang ka mula yan. Apa niya? Bayawan tikwan. Madim sa kayat. Ito yata kortakon. Amba mo so kasi ito pamayak. Tano aja may sakaban, kinanghalak pa may sakaban, aja may sakaban pang inom ta, di naman kali bakit mo aja. Nice. Sabagay ah. Nimbangam ko mga dagaws. Di madyak ko manakasaw kanya amon. Panam gayam, da itulog kan. Awan. Pag napagnaalang. Mamuryutan no sa jaya labalay. Ay ito ko kaya mga dumga kaban na, dahil si kantong bilagay. Uy, diskartik to aja. Dan, da itulog kan. Sige raw. Maditirik nak eh. Bigbigat pa ilaan. Nang wala nak tuloy ganan. Nagkautak pa ituloy. Tama na. Hindi na pampansinan. Baka mo mabayad. Lakok ko ati ko ito. Pagay ko. Bayar lang aja din mo. Ay, oh. Apa nagsardeng ka? Tanipin niya, makikatang over ata. Nalaki tayo nga tao, nakabatit pa lang akong patawad mo yung takit din. Kapag nagumatang jili. Okay, makauwis na timarat at tao. Makaungot pa yaking kanyat ta. Abay man nagsardeng kan? Tani, saba, mabalin mo siguro ata. Oh, sabahan na ito yung tao na mami umalabasan kung pag-interisam. Takit din. Sayang mo, baka maperdi lang. Awan sa mga alalan eh. Apay naman mga lalaw, alaw man. Laki natin nga tao, takit din. Tumik, makisaksakay ka lang, apurado ka pa eh. Kaawang ngarudmod ko tatapay, nagkulit ka na ya. Yung lagi, pinautangan ka lang rodin, awan pa'y mudlo. Tama lang rodin. Basta ah. Nayadong mo ta. Sisa mo may prino na. Ama na yun. Ano eh, sabungan na eh. Mariusip, ang amin mo lang makita mo, sardeng amon. Sayang ata, no, palagpasik pa eh. Nagtakil na eh, pang kari-kari ata. Ay, bahala ka, ano lang. Pag-utom mo kaya mo, magmagnakaw. Nakauma ka. Lulukuin ka lang sa maikan. Ata ka magamin, nakaluko ka. Awan mood ko, wala nagarodin. Ni, papaya na eh, Andres. Okay si sa pamkit eh. Nakon, Makakit din, lulukuin ko lang. kadung mo mampansin na nga. Daridangan eh, sayang. Kadya lang na tagarodin. Oh, gusto sa banat to eh. Takaman pa nga.